Grabe niya akong gidisplayhan. Piting mingawa. Minteriyo man ini. Aw noon, Lunes man dayron. Nari na kang tao. Mahali niya akong display. Paabot lang ko diri sa mga tao. Muari. Oo, yung mama. Bitaw na, usap pa dyan. Ikaw pa dyan usap. Mapunan pa tatay ka. Ikaw pa nakuha. Pa, Saman. pinag-cellphone ba ba? Inak, ano, nako'y kwarta di ka. May nak, akong tani paayos ko ni mama mo. Hindi palitan niya. Tika, wala sa'yo. Ano, Andre? Oh, hawa eh. Uhaw ka? O, may maligya diri tubig na. Panidi! Ano to? Saan na? Sigma, unsa ka na? Yeah, boy. Unsa na, Diyos? Saan na? Pahim na sa gabi. Uhaw ko. Nindot ni Dayna kay nagibinan ni nabilin ni maman mo tubig. Sibaw jud na mo arita. Baw jud na mo duaw dito ron. Lah, saan ito dito? Lah, tayo nak, may silpo na kay. Kana nak, maugin na giingon yung nak. Ato na to nak. Ato sa likod. Pili na mo mga suki. Natay iPhone diri. Realme. Pili na mo na may mo mga suki. Dayon ta mo ngayon mga barato ra kay dito mga tinda. Natay music box. Barato ra kay di mga suki. Kung sabot-sabot lang ta. Natay iPhone. iPhone, Realme C30. Naday na maligya diri Oo, ka. Meteryohan na. namaligya ko diri mga suki kay Lunis maron kay tigdagkot maron diri ka. Diri lang ko Sama nag-display. na. Ganahan ka na. Taro, bisig. Barato ra kay na mga suki. Sabot-sabot lang ta na mga suki. Sa pilam na, boss. Madara ng kwan. Ako sa unaw-naon. Pinak Dito ako. mo, bibo. Madara ng 50 tamil sa mga suki. Alam, anak. Pangyuni ka mga suki. Madara ng sa 10,000 mga suki. Gamay rin akong kwarta. Ikaw yun ka, anak. Kauyin. Nakaw yun ba ni mong anak mga suki? Nakaw yun Pila yung baligyan mo, boss? Pila may mong kwarta kay... Pwede na na, 500, boss. Sige. Tawag na suki. Kay Yan na. padaw na sa kuhipo suki. Bisig di ka ganahan na, magpilig lain. Kanilang gay, nindot kayo no? Ako Ako na na bayran bayran suki. Nya, bayran na ta na. Okay. Eh, Bayran kay. Padaw na sa kuli suki. Madala na 500 suka Dara na. suki. Okay na lang akong 500 suki. Kay padaw na sa kuhipo. Ganahan ka na, anak. Quality kayo na ilang cellphone na. Di nagka-friendly na to. Bayad na ta. Uy, mayong ito, mga sayang suki. ito, boss. Natay Yan mga na. iPhone, Yeah, boy. nindot kayo ni mga suki. Indot naman ko na, Kaya nanindot sa kailangan mga Brad. suki. Kay di ka na sa, kwan, Nya, madaan na 500, di boss. ka na sa Ukraine. Nya, Nindot ka na mga suki. Ako bahala na. Ako bayad sa 600. 600 ako Uy, bayad. bayran mo yung 600. Ako Ari ko sa 600, kay buha 500 naman. Ay, nak, ato dyan kaon. Bayran ta mag-city. City na. City. Ari na sa kunimo kay City, okay kayo na. Hindi na kuti mo hangyo. Ako utso. Okay naman ka ikso. Okay na kayo. Ay, So, utso. Bayaran ta ka utso. Sige. Asa, hindi na madaan na mag-city. Utso ako hangyo. utso ba yung hayo? Ako, utso. Iyari na sa kuniya, kay utso man. Ako na yung 9. Nuebe? Fight na ng 9. Okay, pa sa kayo na Nuebe. Mga suki. Oo, unoy bihala. Kalibo ako. Sige, Ikso. Ano na? Aral ko din mo Ikso. Yan na lang. Ipalitan na yung mga suki, mga Ikso. Palitan na pa. Kalibo ya. Ato na palito na. Emil 5 na ko na. Para Cinco. daog na. Sige ka na, 1,500 kay padulong na sa kuli. Agi, Yeah, ato na boy. pa. Wala na bayad. Wala na. Wala Okay. na. Bayad, mauna na yung Emil 5. Salamat kayo mga Iksoon ha. Salamat kayo. Eh na. Salamat kayo. Nate, Wala ka. Wala ka. buwan. kay cellphone na mo gipangandoy ha. Oh, Pagtarang lapa. nag-eskwela. Salamat pa. Oh. Ya, malipay nas maman mo na. Oh. Ya, ukdinan mo gana ukbon. Yeah, boy. Pila majadahalin natin sa Milsin ko. 1,500 Ikso. Tunga ta. Tunga tatag. Okay kayo. Tas 50. 50. Buha. Oh. City, city. Mo na. Ipusa na imong kwarta Ikso kay manglakaw na ta. Ikso.
Ato ni puso ka tulis di. Ako sa basin mo balik sila. Lagi. Mamayatay siya. Oh, naiso. Naiso. Kanya na nak, ukbas anak, kay bisig. Kuan, mahaga kay kung gipalit anak. Ganito pa. Tama na to, nindot ba ng cellphone na? Buta dyan na. Piki man eh. Sa maninak! Binuang man nito ilang gipatinda nak. Toy man eh ay. Ato be. Yate. Anak, asan mo? La, wala. Anak. Asan na ka to? La tora. Jay! Tara! Oy! Iskama na yung cellphone!